real talk ay pagpanguyab kung di ka makontento ko sa. Ayaw anoy! Ayaw anoy! Oy, oy, ay, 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 ay. Anina, maanina. Real talk! Ay panguyab kung gamay ng imuha! Real talk! Uyab na ta! Way duha. Real talk! I love you! Real talk! Real talk! Real talk! Ayaw ibog-ibog kung gamay kag utok! Kala ko ikaw ay akin. Sorry gan guys, ang among para edit ba na naputol yon. Naputol kay na burn out. Shut up! Og sa wala pa ka-subscribe na mo, i-subscribe lang og click na button. Chikada! Og shout out sa mga apuan nga si Vector Kasipong. Happy birthday tiyo. Happy birthday. Og siya pa may shout out no board. Come on. Sa tanan ni support. Shout out. Sa tanan ni kuan, ni comment. Shout out. Og padayon lang ta antud sa Makaya. Oh, Ugot lang inyo pagtuo mo. salamat kayo sa pagsuporta. Maorto. Sorry guys, kay naguba ang system mo to mo nagimo para edit amo ara.